Man kitang baboy ani oh. Pre, yang baboy dia. Ano naman? Inanglan ka? Nanglan pre ke. Ulit kita kung baboy ba na ay turun dia. Ito silingan na mo. Nay, baligya na ganilat ka? Turun na taon. Bako no. Ah. Mau nih mga baktina pre. Oh, mo na yan nga baboy dre? Kaya mga tsaka lagi mga baktina pre. Iyam mo nang gikon go, pure. Ay, asa pa kagiani pre. Asa na kayo, Raul? Ang lalog na gikon, pre. Nya, pre, pila yung estimate palit man yung mga baktina? Estimate anak pre mga tag-500 ng buok. Okay na. Ani kay di mo po kay dagko ko mga baktina god, mga niwangon raman. Ang katong usa may tambok pre oh. Ang puti. Mo yun. Ano kaya kinsa man day nakapalit sa uban ani pre? Ay nalimot mo kinsa kay tagalungsod mo tong kapalit god. Mao ga day pre. Sige pre kay magkuan sa katong bigal na katupon. Oh sige pre. Ba't mabutan ang tagya? Oh. Kay maabot sa karon sa lalog ba hapon Oh. 4 no. Wala day baktin imong bigal day pre. Ay nabdo sa na pre. Asa daw inyong balay day? Dito dapita layo mo to mo god nya. Ning mahapnan ko tag panoroy kay wala kay mamaligya ba. Toso nalaman nato ning kalayo bisag kuan. Tay jud ning dagang kalpak. Puras-puras na magbagtangkong paparilalo. Ning dagang tag anak ba, dagang kong asawa. Ako'y tangkong nga ganiwang. Dagko na naman ako ng bakti, no? Yung balaligya na ba? Anong ba? Tay, kaya ni siya? Pets na ni siya? Himsog kay lamig katanon ba? Lame kayo. Ay, tao. Bigyan niyo ning baboy ko no. Ay, hining mga babuya, bakin-bakin pa nun, pero mahalang walang baligya na ko ani dong, no? Ako sang pakanon mga, Oh, di... kaon dahil siya nang lalogan nimo. Ay, mukhang mahal ko ni, branded ko ni laluga ko. Uy, Saan mo nimo ning bakin ta day daw? narakoy gamitan unta ba para niya. Karong wala bayaron Disyembre na bayaron na biya Pasko biya. Mag-yaot, litsono ni mo? Ditson lagi ni niya tanani pizza uno. Ya, pila yung kinahanglan ni Triton day? Kanang usara dagay. Sarasa mga anak ko. Kanang puti. Ne? Kung anang dako-dako ba. 20 mil ra ba'y baligya na ko ani daw? Hanyo na kita ana. Imo ngayon, mga 30 jud imong hinyo na. Ya, sugat ra kag 30? Busan pa jud nimo ana. Aw, 10 mil. Sige murag. Madala-dala na dagay na. Nagasa mo day kadong di ay. Bantay atong balay dito dapit itong luyo ng bunto diha nang tawag nila buswa. Kada na mga view diri ha. Sada kay pero bukid kay don. Nya, usa man? Imo ra yung bislingon. Balikan ra gyud ako na ugma daga. Aw, imo balikan ugma. Hapon naman unya. Lisod po dalan ato lagian pa ingon itong kabantay ka ng balay daan ng naios kabuk balay daan ng lagian lisod di kay diha. Ya, tulos ka ay kanang kamarsyano bro. Oh, murag mo na diha pagkalisura kay. Marsyano lagi ya. Suro na ilahan ng pityong, ilang. Ay, basta sila na diha. Kanang hingan lag sayas. Ilab ba na? Ay, sayas uyuan ako na sa una pero karon na ko kailangan na. Pwede mo hikap na imong baboy dong. Ay, sige dong, hikap para hikap ra man dagay. Oo. Da! Huy! Da! Huy! Ang luga mo. Ayo pa saya da kay Ang luga mo ay kayo ni. kabalo ka download kini mong lugar kay tiles mong gumigan. Sige dong, hikapan na diha. Oh. Kuda kay bilang nga sige ha. Sige kay panrapo ra na kay tiles mong Oo. Basig mo dagan yung baboy dong. Ay, wala. Uy, hina ra. Dalaga na kay upat makabuktiil go. Oh. Uy, Hadlok siya na ako. ay, gawas na lang da. Maguhan. Uy, kabayo. Uy, kabayo. Ay, kasi ang saya ano. Yo, kining mga bakti na ko dito mukhaon ni tawo. Uy. Ay, itagay na laman kung dayon ani dagay. Ay, rato.
Ira, palitan lang na kay iyaw na kay ka. Ihawon na ko ka. Miss Pasko adto niya ta balay. Asa mo gud ninyo ada pinita ko ba? Bantay ka na hingan lag Roger diha. Dol na silang jire. Asa mo Roger dia? Ako na siya ugangan. Ay minyo na ka. Ay, kuya buya kani hingan anit ang gapo puta kayo. Happy ending day mo. Oo, ala. Anyas kasal mo adto niya. Ay ano sa may kapasulat na ba mo? Masulat na mayroong pizza. 19 de kay ane kay liwas. Ya, patoon ko nimo. Wala ra ba ko kadumduman ang lugar. Arion na ya tikaw diri ka balik ko. Puhon. Puhon. Nya mo ra to. Mo ra taw. Nya balik na ka diri pohon sumag tuig. Oh. Basta kani maging Oh, ikaw pa na mo dako-dako nagbalik na ko ugma. ugma. Ay, magpili na kay contact number kay for in case Ay, dili mo sayo ra ko ugma lagi. sunod ugma at sunod tuig. Magdepende na ni kusang bulan ako makabalik. Basta sunod ugma do lang tuig. Asa ko nakikan ni husan ninyo? Ay, tugaan ti ka do. Utang ina mo giniagawa. Kita ka nang bukid biya. Doris Dumagite. Oh, mao na. Kana man kay Dumagite. Mao na dumadating mo. Ha? Mga pulis niya oh. Tadaan. Tunay. En pa ato dong naguba ni mo tangkal dong oh. Ay, magana problema gani dong ba kay sunod tuig. Murag dili na ko magbabuyan na kaya ako na palaton na gani mga tangkala ba kay Ay sayang ko kayo. No bago kay ni mga tupo. bago bitaw gikan Junis China jud. Akong iyon kapalit ani. Kailan kang mirhan. Oh, murag ka ila ko ana. Murag wala guro. Awat na. Kanang siyano yan lang siyano dia dol anang basta siyano dia ba masyani. Masyano. Kano Unsa na napa na siya asawa? akong baw dugar ra siya bulag sa misis. Oy, Anong gabulag mo sila? gabulag siya kay LDR mo niya. Si kanang yang lag Marciano. Walay connection kanilang di ay balaya gud. May connection ba niya? Lupa mo pud. Yang asawa kay ayang uyab-uyab dai doon ras unahan ra ba niya japi connection. Mag Facebook sila. Si magkalit nang hinlag Marciano ba? Ay gabulag sila. Oy. Namisita na lamang tala siya sige dito. Ay maulam man siya kay mahiyain man. Oy, di siya musuhin nato. Nako ba? Nako. Anayo gan. Lain pa ato. Igusan mo tong tao diha gani ang pungtana na. Ay kato dai mi ko to na kan nagbuhi to dag yang baboy branded kina nga baboy Japon dia. Dong. Baboy niya palunahog alas 8 sa buntag, tagwasok alas 7 sa gabi Lain pa ato gigutom ko. Ano ilog to diha dagay? Kung balay sa asaram kung puyo gud ani gud gutom. Oh, lain pa ato. Pauli na lamang sa dagay ko. Sige. Sige. Luya pa din mo. Asa ba mo dito jaga golis inyo ara? Ito na, uli, tuma mong kayo. Ko'y pamahaw. Niod to, apit na panyapo. Basig mabuan ka ba? Dila taon madayunan. Balik pa man kasunod ugma to Ano man ko ani sani baboy. Baboy na dyan nalagay siya. Nya pila tihang yo ani? Madala na nung naging na-gismail na gay. Diyos min amigo nang takayo. Ako na nitugot ni mag 2,000. Aw, umari mo gani, kinintos na lamang. Tos? Dalahatag ba? Hindi kalanganin tiki. Aw, 250. aw, sige. Ay, kana or ganana. Talag sa ragot. Talag sa Ano ba? Nya, okay na ka 200 atong sa gatoso na lang. Aw, sige. Okay na ba nimo nang sa gatos? May ihatag na laman ng mga nakapinasuhat. Ay, sa gatos na lang gud kay Pasko man. Akong baligyan man ay baligyan ako na sa uban 30,000 unta nya. Ikaw man 25 unta nya. Amigo Ako man. na naman ihatag niyo mo ng sida. Ngayon mo ro, wala kay si John. Lugos bitaw ko kakalaro ganit. Wapo man dai ka. Ay, sana na, Abi, sabi. pamilya mo na itagita. Gapo? Kapalit ani ra mag. Ay, gali. Dito, Palawan na napalit kay. On shop. Oh, Hoy, na di baligyan mo nanay. so ko no, kasi gangayan ka na. Ay, Ay, ko makita. Ako makita. Imo na lang jud salamat lang kayo. ikaw, salamat ra pud kay mo kani dawat, kay mo po ni panagam sa mga Kanulay. panulay na Virus. Ay, lan ba to ba? Walay COVID dito sa inyong lugar. Salamat tayo pwede yung kasugang COVID dito. Galing kay wala mi nagpadaog. Wala raga pabungol-bungol ra mo. Bungol. Nya kapabaksin na ba ka? Ay, dili ko magpabaksin, mamatay pa lang ko. Matay ka ninyo nya. Wa kay liwat ba sus? Wa kay gabas. Ay, na ginoo.
Lain pa ato dong, puli na ko daw. Nya, isuka na juga sa gatos. Oh, sige. Balik juga pohon sunod tuig ugma. Oh, sige, magkasabot man niya kan sunod bulan Oh. og tuig. Sige. Nya, salamat kayo daw. Oh, sige, salamat kayo. May gabi eh. Oh, ay may butag depot.